Doon sa niaging Domingo atong gisaulog ang Domingo sa Lukay o Palm Sunday. Nga diin mahinangpon kita nga midawat nga si Jesus hari sa mga Hudeyo. Hari kanatong tanan. Ug diha sa maong kasulugan atong nakita nga mahinangpon kita nga si Kristo atong gidawat usa ka hari. Nya kun magaiskol kita hari, siya mo'y nagdumala kanatong tanan. Nya gawas pa ni ana atong gihalad sa Dios ang atong pagkaulipon kay siya man ang hari. Unya unsa may lang gisinggit mao kini ang pagwarawara ug pagsinggit sa Hosana, Hosana nga sa ato pa mao kini ang pulong nga nagpasabot God saves the King of Israel. Nya pipila ka mga adlaw nga nang labay kining mga tawhana nahimong mabudhion. Nahimong balingbing ug mitalikod, nahimong traidor ug bakakon. Nga diin sila usab nga misinggit nga ilansang sa krus, ilansang sa krus. Mao nga atong makita diha usab sa relasyon ug panagigalaay isip tinun-an nga si Judas. Si Judas usa ka treasurer ug ingon man siya maoy tigdala sa puntil sa ilahang mga galastuon ug kwarta sa kinatibuk ang mga pundok sa tinun-an. Nya unsa may nahitabo ni Judas, nahimong mibalingbing ug ingon man nahimong traidor ug mabudion. Nya karon mangutana ta sa tong kaugalingon. Diha sa tong pagsalmot sa Semana Santa, daghan kayong mga tao sulod sa simbahan nagpunsisok ug nagdasok. O bisan pag wa pay COVID sa unang pangpanahon, daghan kayong tao. Unya makita nato nga daghang mga tao nga wa nato na ila. Makakita tag mga tao nga bagong naong disani mga naunga, makikita ta. Unya, makakita po tag mga tao nga, buutan kayo, Diyos nun kayo purma, relihoso. Nya, kumutanaw ta, anghel. Nya, matakdan ta, mutanaw ta, ganahan ta, mutanaw sa mga tao nga mga reliyoso. Nya, pagkahuman gayod, sa Semana Santa, maunsa man ta, ha? Di na mo simba, mahikalimot sa pagampo. Nya labaw sa tanan, kita maglunang sa atong mga kangitngitan sa atong kasalanan. Yung mubalik na putangad to. Di ba? Ug sa ingon ni ana, kita nahimong mabudion ni Kristo sa atong Ginoong Hesus. Di ba? Wa magaling tanhimong Judas, di ta pareha sa mga Hudeyo, pero sa ingon ni ana, kung mubalik gani ka, nahimo kang mabudion. Mao na nga mga kaigsunan ko na ni Kristo, diha sa ato ang kinabuhi, daghan ta og makapalingla, makapadani, ug makapahawa, ug makapalayo nato sa balaang presensya sa Ginoo. Nya atong nakita, atong nasud-o nga si Judas, nahaylo ug nalaylo iyang kasing-kasing sa mga butang, yutan-on, bahandi ug kwarta. Matud pas nung Ebanghelyo, unsay nagkanayon diha, pila man ang inyong ikahatag kanako kung ako nang mahimong madakpan ako si Jesus ug akong ihalad kadiha kaninyo ug akong ipakita diha kaninyo. Niihap sila og 30 silver coins, di ba? Unya ang kasing-kasing ni Judas nahaylo sa maong kwarta. Mao na nga diha usab sa ato ang kinabuhi. Diha usab sa atong kinabuhi, mangutana ta, ano sa amanta nga mahaylo sa mga yutan-on o kalibutanong butang? Makakita ta nga purya lang sa pagsaway nga panahon sa Semana Santa, puno kayo, daghan kayong tao nga mudagsang diha sa mga beach and hotels. Di ba? Kung bisan pagmuadto ta, puno ang Boracay. Yang karon kay COVID man, o gamay na lang siguro kundi wala.
Nya mao gyud ang higayuna, mao gyud ang higayuna nga ganahan ta nga moadto ang mga lugar. Ganahan tag mga hudyaka, kalipay, kalibutanong mga pangagpas, kalibutanon nga lumalabay lamang nga kalipay. Mao na nga atong makita mga kaigsunan ko ni Kristo nga atong gihulipan ang Dios panahon sa Semana Santa ug sa ingon niya na nahimo usab kita nga mabudhion. Unya diha sa ato ang kinabuhi kung magaysgot kita og kwartag bahandi, mahikalimuta nga ang Dios ay naghatag nining tanan. Kaya ang Dios lamang ang sinugdan, tuburan sa tanang mga hatag. Unya makalimuta nga pagpasalamat sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo nato? Unsa may mahitabo niya na? Usahay kumutan-aw ta og kana bitong manulis, mangawat. Dili na manghunahuna nga di na lang ko mupusil, oy kamaluoy ko. Pusilon yung kag patsyon, kaya ron ka mamatay ug maangkon nilag madawat ang maong kwarta. Nya maupo na ang nahitabo, maupo na ang nahitabo ni Judas. Nga wa siya naghunahuna nga iya ng agalon. Wa siya naghunahuna nga mauday na si Kristo nga iyang isuod nga higala. Mao na nga kung magaysgot kita og bahandi, di na ta makahunahuna kung ato ba nang himuon nga kita makiangayon sa uban, dili na to na mahimo. Mao na nga ako ning tapuson sa usa ka istorya. Istorya lang ba kini apan aduna kitay mahipupo nga bulawanong pagtulun-an. Kini siya nahitabo ni siya usa sa kinabuhi sa usa ka pari. Nga diin kanunay siya nga muli sa ilaha. Nya muli sila kung dunay mga festa, mga birthdays ug uban pang mga kasaulugan. Usa niya na ka adlaw, giimbitar siya sa iyang igsuon nga nag-birthday. Unya, pag adto gayud niya, presang lipaya niya sa pagkigsudong sa iyang mga kauban sa panimalay. Nalipay siya nga niamin siyang mamagpapa. Unya, samtang nangaon, malipayon kayo sila. Sige sila katawa. Mauto nga nakaingon siya nga lami daining muuli ta, labi na kung pari ta kay pasidunggan ta sa tong kaugalingon. Pilay istorya nitan-aw siya sa kilid. Nakakita siya og aparador nga karaan kayo, kabinit nga karaan kayo. Unya pagtan-aw niya unsa may nahitabo. Mitutok siya og nawala siyang panghunahuna. Nya siyang hunahuna misanong siyang hunahuna nga kining aparadora gamay pa ko. Unya hinatag ni og kabilin sa among mga katigulangan. Nya kining butang og makadugay na kay dunay gitawag sentimental value. Unya nitan-aw siya. Unya wa na siya kay bawo nga nasiya sa baong birthday party. Unya nahingon siya nga kasayang ba ng aparadora, oy nalata naman na. Unya wa pintali, sayang kaayo. Unya nanay-anay. Nya ningon diyan siya yung mama, mama, kanang aparadura sa bata pa ko sigug suong-suong anak. Nya sayang nga manawa man ati mana. Pwede ba dalhon ko na sa kumbinto kayo ako'y aparador? Unsa may nahitabo? Unsa may nahitabo? Ningon iyang mama nga kung imo nang dalhon, unsa kay mahitabo sa imong igsuon mosugot baka na nga pobre sila niya imong kuhag aparador. Mao to nga kamoy pasultion naminaw ba mo sa kong wali? Dalhon yung aparador dili. Ha? Waro mo ni tingog diha. Di ba? Oh, ka ako may naggama ning istorya ha atong tiwason. Sus anak karon kay pagpadung uli sa pari. It turned out to be a sad story, a sad celebration. Nganuman iyang gibit-bit ug gialsa ang mga aparador sa iyang sakyanan. Ug dito nagsugod ang away sa maong panimalay. Nya pagsugod na sa away, noon sa man ang mga silingan nananaw. Ulaw kayo sa nga tanan. Nya giunsa man sa inahan be. Nitindod ang inahan diya sa taliwala sa dalan. Hala pagpili pari man ka. Aparador imuha
o relasyon? Ikaw, papilion ka. Siyempre, relasyon yun, ayaw nagdalhan ng aparador. Ibili na lang na, aron di mo mag-away. Diba? Mga kaigsunan ko na ni Kristo, diha nahagbong tabil sa tong istorya. Nga diha sa tuang pagbalik sa Ginoo, daghantag na samdan nga mga balatian. Diha sulod sa pangumpisalan. Daghan kayo naghilak nga mga luha nga akong nakitaan, nga sinsiro kayo naghilak sa akong atubangan. Diba? Nga kining pangumpisalan, mao kini ang panahon nga kita nahibalik sa mayugmaong presensya sa Dios. Nga doon natay kasumbungan o kapahiran sa itong mga luha nga maong Ginoo. Nagdangoy-ngoy taghilak diha sa mong pari. Ay gunaw na ang pari, naminaw si mong mga sala. Ang Diyos mismo ang naminaw si mong sala. Ang Diyos mismo ang mupasaylo nimo, dili ang pari. Diba? Mauna, nga kining panahon sa Semana Santa, mao kini ang pagbalik nato sa Ginoo. Dili ta magbudhi sa Ginoo. Nga kini maong panahon nga bubugahagay ang atong mga kaligotgot, kasakit, mga pag-antos ug mga pagdumot sa uban atong gibuhagay. Nya ni kahuman gayon nimong pangumpisal, magaan ug maluag imong balatian. Kay nga naman imo mang gibuhagay ngadto sa Ginoo. Pakanindot na mangumpisal tano. Nya atong pagsinugdan yung gabi, gamay ra kay tawo nga nangumpisal. Yung ko Ginoo gaunsa ra man ko diri gihinuktok man ko. Wa may nangumpisal. Wa man sila nakahunaw na nga mobalik sila nimo. Di ba? O daghan mga paagi nga mobalik ta sa Ginoo ba? Usa niini ang pagpangumpisal. Mao na nga mga kaigsunan ko na ni Kristo, sa ato ang pagkamakasala ug pagkamabudhion. Nga diha sa tong pagbalik atong hinuklugan o atong bantayan. Nga diha sa maong kasulugan mga kaigsunan ko na ni Kristo, ang Dios dili nato ikahulip ug ikabaylo sa tanang mga bahandi, tanang kwarta ug bulawan nining kalibutan na nga dili ta pariha ug susama ni Judas nga gibayloan na magkwarta ang Ginoo. That God is beyond all price and He is irreplaceable in our life. Mao na nang hinaot ko sa panahon sa Semana Santa, ayaw gayud baylui ang Ginoo diha sa pagtagay ug uban pa nga maglulinghayo ta bisan asa nya murhunaw na nga way Ginoo, way Semana Santa. Mao na nang hinaot ko sa atong pagsaulog niini, atong hinuklugan ang iyang mga hapdos nga samad diha sa paglansang sa krus alang sa atong kaluwasan. Amen.